ani isa din na mo spin dyan magsili. Sige ra kala mo for C. Anya na error mo to. Among troubleshoot kita na mo ang sensor og ang para drain din na mo. Kuan, nikwas ni mo drain man so among gipangitaan pamagiro mo kuan. Among nato na pulihan tumduha ka diferensya. Anya kini kay now kinaman ang tagianis ni palit ng bagong unit. Nya kining unit ang naayo. Ayatag ko nun isa. Mama sa among client kay aron din na magkusukuso ang iyang mama kay tiguan na rin siguro mo ng yang gihatagan o automatic washing LG ang iyang brand. So man ini guys, na okay naman dyan siya wanay problema. Muna dyan ang troubleshoot taman karon. Di na may mabalik-balik puro kuan. Tong sa kwa, layo kong good nin sa mo anda. Ato guys, kini kay nag-wash-wash naman o tanawa o. Muna yung goods na ni siya. Muna kailan na kinagoods na. Nya guys game na ayun naman aw. Marato, thank you for watching. Update lang der guys kay murag medyo. Eksara ko mag-upload. Thank you guys.